ra day ka ha? Ikaw mayuta ka? O mga Ay, ate mo, bes! Mauning basa ka ni Dunyo ka among hinluan. Perter ang gamaya, basic ra kayo ni dali ra ni humanon. Aha naman to sa agata oy. Ano ni basa ka ni Dunyok? Ah, kabisik ra ani uy. Asa naman to si Charmina uy? Ay, tuara ang igat, nagtuwad-tuwad na. Kaigat mag-attire sa mananap. Akong duulon bi para makasugod na pud ko. Pagka basic hinluan God. Hoy, igat! Ilagang paut nimo agata oy, mangurat man ka dali na diri ah. Hoy, Charmina, tarungag tuwad kay basig malintaan. Ay na sige daghan dag istorya day trabaho na kipakyawan ba yan eh. Hala day uy, naunsa man ni ato ang nasudlan nga pakyaw day uy, nga basakan man day uy, mas daot atong beauty ani. Ayun na sige reklamo diha day kay ang sweldo na to diri minimum. Sus day, ug wala pa lang jud ko'y gigatas nga anak day, bili jud ko mosukol aning trabahuan ni ba. Unsay anak, basig laki imong gigatas. Da sige na day uy, magsugod na ta kay para mahuman na dali kay pertijong inita. Hala, ang mga bigatla. Ayaw, ingnak mo trabaho po sila sa pasakan dunyok. Huy, pagkaarte ng gibutas pa. Ay, husto, karon. Makabalos jud ko sa inyo ha karon. Mapatik-atik ko nga. Ako'y sinaligan ni Dunyok. Sugusuguon ako ni Bi. Ay gamay na lang jud kuwang day. Ay, hapit na lang jud Hello, mga bishi. Nakapughok na mo. Uy day, nanapon niya ato ang beshi nga napughok na tungod sa laki. Hoy, excuse me. Kamoy napughok kay kamoy na narabahog basakan. Naunsa makadiri bituya? Hoy. Ganun ka naman yung gipangsuot, di ba? Basakan man eh. Dapat, dili nga na inyong gisuot. Grabe ka arte ninyo, oy. Murag wala sa basakan. May manang mo trabaho basakan, ba sexy. Ah, sige, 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 sige. Bao bang kayo inyong gusto nga motrabaho mo basakan nga siksi? Okay. Kaya ako may gisaligan sa tagyan sa basakan karon. Magtuo mo sa kuha kung sa akong isugo sa inyo ha, okay? Ha? Kinsa man ka? Hala day, ay kung ingna nga iya na pong giuyab si Dunyok. Maimpasa na putanan niya karon. Correct ka, day. Nauyab na ko si Dunyok mo nang ako mo yung gipiyalan diri sa basakan mo nang pagtuo gyud mo sa kuha kung unsay akong isugo sa inyo ha to. Dito na pita okay, dito na pita magkuha to mga golden coal dito kay ron tanong mo niya. Dili na makuha ng mga kuan diha tagod diha. Hoy, speaking of kool, ikaw kuha dito kay kalahin ani mo mga kool. Tama jud ka day, pero bahala na day. Magsugod na ta day kay Tara, tara. Makakwarta na ta ani. Oh, Oy, nadubong pa jud ko day. O, kana gyud, kana gyud. Ay gyud magtuman-tuman sa kuha makakwarta mo kay nangapughok na mo. Tapat dito speaker sa una pa yung golden coal dito oh. Saba niya bayuta ka. Ay, nahadlok ko. Oo, okay. Sige na, padayon, padayon. Pagdali, pagdali. Uy, day, kapilingon na anak niya, day. Uy, mura pa yan, jud og gwapa na pick outfit niya, mabit ang ngayan. Di jud ko mo to nga nauyab na sa dunyok. Basig nagpabusing-busing ra na. Matay na human na ba katog trabaho to kung mga trabantes pasakan, no? Tawagon na nako mga tauhan, be. Kaya man akong body, oy. Sorry boss, nalit. Unsa man imong tuyo boss? Matik, suruya to tong trabahante dito kay unsa na to sila ron. Copy boss. Unsa man akong trabahante nga mura magnapasmuhan? Oy, nganong man si Bituya nagpabusing-busing man? Sumbong ko na yung busing be. Boss, Uy, sa man nga, makuratan po ng trabaho nimo? si Bituya dito ba nagbusing-busing na pod? Ano nga man to ni trabaho dito? Na boss, gisugo-sugo ra to niyang mga sexy dito. Hala hala, tuwa si Bokno dito kay tutuon to tong trabahante dito. Copy boss. Noy, noy, tawag ang busing dito ba? Sa man na si boss ka? Kay bawo nagpaulay ta diri tawag tawagon ta. Sige, di jud ka maminaw ron, piti jud kang busing. Di gihapon. Hala sige tara. Matay ganina raman. Kay mo Boss. Anong karon raman mo? Sorry boss. Akog tanon mong duharon. Ayaw boss. Na, bani ko ninyo kay na nagbusing-busing dito isa. Copy boss. Kanawas Bituya boss, gisugo-sugo ang mga chicks boss. Na, di gina pwede boss. Di gina pwede nga nang ilisdan ka. Putig kamay. Hoy, Petruya! Huy, hala si boss. Unsay boss? Ay migina nga trabahante ra ka dinhi. Ah, sorry, boss. Trabahante ra day Day ka ka ha? ha? Ikaw mayuta ka? O mga Ay, kalagot ninyo! Isog day ka ha. Hala day, hugaw na kay ta day. Nadaot na gid atong beauty day. Ato na tabangan day. Tara tara kay Ay, naglagot na jud ko ninyong mubalos jud ko, mubalos jud ko. Hala day, nagpadulong na day.